Pero usa ka butang nga pinakasakit nga ilang matagamtaman. Kanang mga OFW, lig-on kay na sila. Dili na sila matandog sa kagutom, sa kainit, o sa mga trabaho nga ilang giagian. Tungod kay dawat na nila sa sinugdan nga mao ginay ilang dangatan. Pero usa ka butang nga pinakasakit nga ilang matagamtaman. Wala na siya pamilya nga maabtan, kay ang uban nagkatibulaag na, ang uban pod gibiyaan na siya ug gipasagda na lang. Mao nay pinakasakit nga ilang maagian sa panahon nga sila luiban. Pagmata sa buntag sa laing nga lugar, kasing-kasing nagahandom sa Pinoy anan. Nag-ihap sa mga adlaw kung kanus ang mahuman, kay kalisod na kinabuhi among giatupang.